Kristo maayong hapon kaninyong tanan. So karon may no aduna na po kita ipaambit o isangyaw mahitungod kini sa pulong sa Dios. So atong pagahisgutan mga igsoon is kining kasaysayan. So daghan man ng daghan may mga dili katoliko nga mingon only Bible o Biblia lang gyud tuhuan mission. So apan may igsoon ang kasaysayan is ang Dios gayud ang nagbuot niya na may no. So ang kasaysayan so dili mabuo sab ang Biblia kung dili pinaagi sa kasaysayan no kay gituki mo gyud na ang mga sinulat sa mga unang siglo medyo no sa mga sinulat sa mga apostoles o sinulat sa mga sumusunod sa mga apostoles so mo kana nga pinaagi sa kasaysayan natuki nila nga asa to mga sinulat medyo no. So di na medyo no gi-compile o gitigom kana ang mga linukot nga mga basahon man no nga tungpulong sa Dios sa tuig 382 AD o hangtod sa nahuman kana sa 404 AD no. So almost 400 katuig ang pagsangyaw sa mga Kristohanon nga mga walay dala nga Biblia. So mo na no. So di na usab ang pagtulunan nga gitudlo sa mga apostoles no nga wala sila'y dala nga Biblia gisulat sa ug mao kana no nga mga disipulo o nga mga apostoles ni Kristo sa 100 to 200 nga mga libro gitawag kanag didatsi. So ang didatsi nga pulong misyon nga gikan kana sa Griego nga pulong nga didatskin o didaskin. So nga nagpasabot kana nga to teach no. Ang didatsi nga nagpasabot to teaching of the 12 apostles. So mga pagtulunan sa mga apostoles misyon. So diha nga mga libro makita nato nga pagtulunan nga gitudlo sa simbahang Katoliko nga dili mabasa nga itong mga litra por litra misyon no. So and then mga igsoon ko, so kinsa ka na mga kaparian ang nagsulat niya na mention no. So mga pipila nga mga nagsulat sa balaang kasulatan mention no kana si San Clemente mention no si Clement of Rome nga namatay niya sa tuig 99 AD. Si Saint Ignacio of Antioch namatay kana siya sa tuig 107 AD. Si San Policarpio Maison so namatay usab siya sa tuig 155 AD. Si San Justin so namatay sa tuig 165 AD mention ug uban pa. So mo na mention no. So ang mga pipila nga nagsulat nini sa balaang kasulatan so mga apostoles o mga kaparian mga igsoon no. So mo na nga di na masayran gyud nato mention no nga kung kung gipasulat pa sa Dios ang iyang mga gibuhat dinhi sa kalibutan mga igsoon no kung naa pa siya so namato din na sa Juan 21:5 mention no dili kapaigo ang kalibutan kung gisulat pa tanan mga igsoon no. So atong basahon mention para makita ninyo. So basahon nato dinhi sa Biblia no. So Juan kapitulo 21 bersikulo 5. So nga nangaingon din dagan pa kayo mga butang nga gibuhat si Jesus kung gisulat pa ang tanan nagtuo ako nga ang tibuok kalibutan dili gayud paigo sa kasudlan sa mga sinulat. So mo na migsuno nga kung ipasulat yun tanan sa mga gibuhat yun na Jesus mention dili ka paigo. So apan kini atong mga pinalangga nga mga kaigsunan nga dili katoliko so dili gyud sila motuo kanang kinahanglan masulat gyud sa Biblia mao na ilang tuhuan mention no. Pero di na mention no. So klaro og tataw mention no ang giingon dinhi nga nag-ingon ang Ginoo nga kung gipasulat pa dili ka paigo ang kalibutan. So dili jud no need na nga kuano. So daghan kita masayran nato unya mention no nga naara gyud mga giwali lang o gipasa-pasa lang sa mga gipasa lang sa mga pagsangyaw sa mga kaniadto mention no. So ang pagwali dili lang kinahanglan isulat lang sa Biblia kun dili na usay pagwali. So atong basahon usab dinhi sa Tesalonica mention no. So 2 Tesalonica so atong basahon din na mention no. 2 Tesalonica versikulo 2:15. So atong i-highlights piso no nga nagingon din busa mga igsoon barog nga malig-on ug pabilin diha sa mga gikabiling pagtulunan ug pamatasan nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa wali o sulat. So duha jud siya kapaagi migso no. So magpabilin daw migso no magpabilin diha sa pagtulunan nga napamatasan na migso no nga ang pagtudlo nila wali o sulat. So naa gyud ingon nga naa gyud diha nga gisulat sa Biblia ug naa usab ang wali. So mo na migso no pero kini ato mga kuan migso no bisan pag mabasa na nila ang yan bisag naanay mabasa din sa Biblia migso no ila gyapong tuison. So mo na nga mangita jud sila dusot migso
igsuno. So ang nagpabuot na ni igsuno ang ato ng Ginoo nga ang nagpabuot ani nga ang mga kasaysayan. So importante kay na igsuno kay wala man dili man tanan nga mato dinhi no wali og sulat. So buti pasabot dili lang nabasa dili sa Biblia kun dili na usay mga sa mga katigulanan nga nagpasa-pasa na mga pagtulunan misyon. So pinaagi sa kasaysayan o history or encyclopedia so didto na gisulatanan sa mga kasaysayan misyon nga wala gipasulat sa Biblia. So di na usab sa mga unong Juan kapitulo 2 bersikulo 24 misyon nga nag-ingon jud diha nga ampingan. So mo na ampingan to mga pagwali mensuno dili lang sa mga sulat so paampingan mensuno so atong basahon para mas maklaro mensuno uno Juan kapitulo 2 bersikulo 24 so atong highlights nga nagaingon di busa ampingi gayud ninyo ang mensahe nga inyong nadungog sukad pa sa sinugdan kay kung inyong ampingan diya sa inyong kasing-kasing ang nadungog ninyo magpabilin kamo kanunay diya sa anak ug sa amahan so manamig so no gipaampingan jud diha sa kasing-kasing so dili jud nga gikan pa sa sinugdanan migsulot kani kay kung gipasulat man ni migsulot dili na kinahanglan ampingan migsulot tungod kay kung ipasulat migsulot pwede ampingan pwede po dili pero kini nga gipaampingan jud migsulot nadungog gikan pa sa sinugdan so naa jud mga kasaysayan migsulot nga mo na kung wala to nahisulat niya sa balaang kasulatan sumuto nga pinaagi sa mga katigulangan migsulot gisulat yun na nila sa kasaysayan aron diin sa pagmabot sa mga lumalabay nga mga panahon mga isulo nga mga so itudlo usab sa mga kabataan o itudlo usab sa mga bagong tubo migsulong mo nang gikan pa sa sinugdan migsulong hantod karon nagpabilin jud ang mga pagtulunan nga mga kasaysayan migsulong tungod kay wala kana nawala tungod kay pinaagi sa Dios migsulong sumala bitaw dito sa Mateo 28:20 migsulong nga ang Dios maguban kana hangtod matapos ang kalibutan so mo na nga gikan pa lang sinugdan ang mga sinulat o ang mga kasaysayan nga mga pulong so hantod karon migsulong nagpabiling gyud na di ug dapat gayud na sa tuhuan kay kabubuton kana sa Dios. So di na may isunod sa dinha nga ato sang mabase migsulong pinaagi sa sulat ug kuan no sa diri sa 3:1 migsulong so atong basahon migsulong. So ikatulong Juan mangigsoon kapitulo 1 versikulo 13. So 13 mangigsoon no. So atong pangitaon. So atong highlights no. So diha. So nga nagaingon di daghan pa unta ako gisulti kanimo apan dili ko kini pinaagi sa sulat. So klaro mangigsoon no. So nagingon dinhi nga daghan pa siya gisulti dili pinaagi sa sulat. So wala niya kung dili giwali ni mangigsoon gisulti ni niya. So dili ingon nga nagingon man siya dili nga daghan pa unta ako gisulti kanimo pero dili pinaagi sa sulat. So mo na nga kinahanglan gisangyaw gyud ni mangigsoon gibutang gyud sa kasaysayan ang mga pulong nga mga pagsangyaw magsunod tungod kay dinhi so mato dinhi magsunod daghan kay mga pulong nga wala gipasulat sa Dios kay kung gipasulat pa so dili kapaigo ang kalibutan so sumala usab dinha sa 1 Timoteo 3:15 magsunod ang sukaranan ug kamatuoran magsunod naa diha sa simbahan mga igsuno ang sukaranan sa kamatuoran so mo na sa gitukod sa atuang Ginoong Hesukristo naa diha ang tinuod nga kamatuoran mga igsoon. Dito sa mga igsoon, di na sa Job 8:8 mga igsoon, no? So, atong basahon di na mga igsoon. Sa Job kapitulo 8 bersikulo 8. Nga nakaingon dili pamalandungam sa makadiyot ang kaalam nga sa mga karaan ug una ang mga kamatuoran nga nakatunan sa atong katigulangan. So mo na migsuno kung sa kwan pa mao kana nga mga nakatunan nato sa mga katigulangan migsuno. So mo na nga kinahanglan jud nga kanang ampingan jud siya migsulong og isangyaw usab ug mao gina nga hanto kung dili siya para dili siya mawala migsulong so aduna gayoy nagsulat didto sa kasaysayan o history aron diin nga ma-preserve ang mga pulong nga dili jud mawala migsulong. So mo na migsulong no, ang atuang pagpaambit diri about sa kasaysayan no. So ang nagbuot sa kasaysayan migsulong walay lain kun dili ang atuang Ginoong Hesukristo no mo na nga o ang atuang Dios migsulong so kini atong mga pinalangga nga mga kaigsunan nga dili katoliko so ila gyud nang dili Bible alone lang gyud sila no pero bisan pag naay mabasa sa Biblia dili lang gyapon tuhuan so mao na man so no nanghinawton ta kita dinhi nga unta aduna kamoy gamay pagtulunan nakatunan may tungod sa pulong sa Dios o pagdulanan isip katoliko mga igsoon so subliyon ko pag-usab mayong hapon kaniyong tanan og dalaygon ng Dios God bless.